Gipahigayon ang usa ka mahuluganon nga art exhibit nga gitawag og Threads and Fruits, More Than What She Wears, nga gisugdan niadtong Marso 17, 2026, isip kabahin sa pag-obserbar sa Women's Month celebration. Kini usa ka inisyatibo ni Attorney Christine M. Raymond, Director sa IBP Negros Oriental Chapter ug G-Wave. Ang kalihukan gisuportahan sa City Social Welfare and Development Office nga gipanguluan ni Mrs. Marchita Pituale, kauban si Honorable Maria Myla Ray M. Santos Orden, Prosecutor Eusebio Kelly P. Catalan, Philippine National Police, Department of Education ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Ang exhibit adunay duha ka bahin. Sa unang bahin makita ang mga hulagway sa kababayen-an nga nagsulob og elegante nga mga gown nga nagrepresentar sa ilang kumpiyansa ug kagawasan sa pagpahayag sa ilang kaugalingon. Sa ikaduhang bahin, gipakita ang laing-laing mga senina nga gisulob sa mga biktima sa pang-abuso, ilabi na sa mga kabataan. Kini nga mga senina nagdala og kusgan nga mensahe isip kabahin sa Don't Tell Me How to Dress movement. Pinaagi niini, gipadayag nga ang panamit sa usa ka tawo dili mahimong hinungdanon sa pang-abuso. Gipasiug daw usab niini ang kahinungdanon sa pagpalambot sa kahibalo ug pagmatngon aron mapanalipdan ang kababayenan ug kabataan. Ang exhibit magpadayon hangtod Marso 31, 2026 sa Pure Gold Mall. Gianyayahan ang tanan sa pagbisita aron masabtan ang mga isyu nga giatubang sa kababayenan ug kabataan ug makita ang mga literato ni Honorable Maria Myla Ray M. Santos Orden nga gilauman nga makahatag og kahibalo ug inspirasyon sa mga bisita. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau. Ibayaw Bayawan, kita ang bayawan.